Ako pa yan, hindi ko nga ako natagak. Pamina mo. Paginay mo. Hindi ko sa'yo krimit. Paginay na, kung sakay ko, tarong dito ka mahulog. Sa heartbeat man na. Heartbeat, gilaw. Hinga. Oh. Bawang ibaba, tagay Colgate. Hoy! Stethoscope gamit, di magkabulo ka na arthritis. Lingkod. Kailangan sa operahan ang gamit ko. Operahan na. Operahan! Ang buto 2.0 mga buang mintanan. Ayaw lang may istorya hakiwa kay masab. Ikaw naman po nilig. Sa muka, yun mo ligsoy. Dire mga siro itong balaya. Dire, sakto. Ano yung balaya na? Unsa ra ba mo trip ni mo, Lex? Ikaw mo pasyente ka ron. Doktor! Di nga na Doktor? Doktor ko! Hala, wala doktor na mo amawin sa dok. Pasyente ka sa mga abnormal guro. Nagbag-on ako. Kuman ako, eskwela kong tarong. Graduate ko. Ay sabi, ay ko surek nga nabi. Unsa ra man sa trip ni mo, Lex? Nakaragbi na pud ka, Lex. Tarawang ni mo ang kuano. Kulang sa tahi. Otes puti kayo. Ikaw ba si Jerry Joy? Adili. Sila, isod pod kabila na balik-balik. Ay, bade, ikrimit na rin. Say krimit oy. Ikrimit ka, nakabutan na rin. Ikrimit. Agay! Agay! Unsa man ni? Ayaw! Tinda na, talaga. Agay! Pagpunta kayo, ikrimit. Agay! Unsa man ni? Jerry Joy. Agay! Agay! Ano sa mga mo maginay? Ikaw, pagtarong sakay kay mga malangan, me. Ako pa yan! Hindi ko nga ako natagak! Pagtarong mo talaga. Hoy! Pamina mo. Paginay mo. Hindi ko sa'yo krimit! Paginay mo, kung sakay ko, tarong dito ka mahulog. Kaya malangan mo sa oras ba? Aga man ikrimit. Ay na! Ako pa ni mo karon sakit akong hawak! Ikaw ba si Jerry Joy, di ba? O ganino! Kalmasa. Ay sabi! Kanong ikrimit man ko nimo? Jerry Joy, puro krimit lang. Uy, walay buhi ikrimit, dapat patay! Amo man siguro! Oh, pat ka na yan eh. Usi pat yun! Ay. Suro to, siya bagay niya. Jerry, Amo! double check, malama may spelling. Jerry Joy. Unsa man ni imong trip ni mo, Lex? Oy! Basta kung tama may spelling, Jerry Joy. Tama? O tama! Ano ni? Jerry. G-E-R-R-Y, Joy, oh! Say. May high blood. Pusay, high blood! Pusik masuk. Ay na! Ay, sa ba? Sa. Muka! High blood Uy! ka, naka-high blood. Saan naman tahan ni Lex? Oy! Kailangan ka naman doon sa mental hospital. Ang high blood, ha? Uy! Si Jerry Joy, mo kabutang jago do. Aw ba, unsa man ni stethoscope? Ha, kabalo ka usa unay paggamit ni? Kasi amo biya ka. Nagbito nila na eh. Sa heartbeat ni Lex. Aw, sa ito. Daw, hinga daw. Oh, bawa kay baba, tagay bras. Bras yung baba. Sige. Ron. Awa ha. Saido mo ron, oh. Sa. Wap. Ay, sam. Sure na ko, ipapirma lang, pirma be. Ikaw ba ganun? Usa pirma, oy. Picture, tama, ikaw na. Hindi ko pirma na, mo ako ikrimit. Mo ama, masiguro ko, oy. Para sa imong kaayuhan. Yo, heartbeat daw, sab daw. Oh. Baho yung kayo, di makaya. Si baho balik, soy. Why, gas? Ay, sabi- Dauban daw. Uy, ay, ba sige ko niya? Ay, madami mo katulaw. Ay, sa. Sa mukha niyo, oy. Ay, Sama ni siya, oy. Ay, diri. No? Diri, Joy. So, ay, nasa arthritis. Kuha ang wheelchair. Ay, arthritis. Wala ko try. Hala, stethoscope gamit yung makabulo ka ni arthritis. Lingkod. Agay. Okay. Ay, sa iyo malakaw. Ay, matuwag. Ay, Nakay arthritis. unya. Kailangan sa operahan ang gamit ko. Operahan daw. Usabiran. Operahan. Unsa man ni Lex? Pasot. Ala, operahan mo ko ni ani boy. Operahan ko ni boy, patulog na siguro ko no. Ha? Patulugon. Sama ka. Balik, batong ulo. Sa mga tulog. Sige. Basta mo ninong. Dili ka din. Anong hyper makay ka? Ilubong ka kag duay ron. Samo kay ka ba? Kisa na si Jerry Joy Wamos. Hala, tanawa ra. Di magina ako. Ay, kisa Tamba ko apelido Lex. Tamba. Asa yung Jerry Joy ron? Gihanga ko sa imong kalaki. Buhay ko patay na. Akong imong glubin ni baba na. 2.0 na lang. Ha? Dito na si Wamos oh. Buhay pa na patay na. Buhay pa eh, alangan. Buhay pa, so Jerry Joy Tamba. Ikaw. Oh, Patyan nila, pusing ulo. sige. Luspusay kita ron. Sige Jud, awa. Sige, awa. Sige mo. Balik ka na lang, awa. So,